Sa atong unang pagbasa ng igsuon, gihisgutan dinhi ang mga piyesta, mga selebrasyon nga angay dumdumon matag tuig sa mga Israelita. O nganong naaman sila'y mga selebrasyon tungod kay naluwas sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Kinsa may nagluwas nila? Ibaw mo. Kinsa nagluwas nila? Di si Moises. Ang Ginoo, pero ang iyang instrumento mao si Moises. Naluwas sila atong kaulipnan tungod ni Moises. Kinsa man is Moises? Usa ka tawo nga sa pagkatawo pa lang niya nagantos na. Gipaanod siya sa tubig niya, pagkadako na niya, gihinginlan siya, kay gustong patyon dito sa Ehipto. Layas in taon siya ngadto sa Midian, gipabalik siya sa Ginoo, ngadto gipabiyaan ang iyang pamilya dito sa Midian. Niya, gireject siya sa Pharaoh, hastas iyang mga kuyog, katong iyang giluwas, sigihan siya reklamo, dili paminawon ang iyang isulti, musanong karon, mo reklamo na sa sunod adlaw. In short, gidaog-daog siya. Pero wa gyud magpatintal si Moises sa mga daog-daog, mga rejections, mga insulto, pakauaw nga gihatag sa iyang katawhan nga buot niyang luwason. Ang mga hari sad nga nagsunod ni Moises, mga propeta, mao gyapon gidangatan, gipang insulto, gipang hinginlan sa ilang lungsod, gipang bato. Hangtod na gyud ni abot si Jesus nga mao na gyud tinuod nga manluluwas, mao gyapon gibuhat, matud pa diri sa atong ebanghelyo, wa siya dawata sa kaugalingon niyang lungsod. Pero kay manluluwas man siya, gibuntog niya kining gitawag nato the pain of rejection. Ang kasakit ni ining isalikway ta. Gilingay mong tupad. Ingna sugot kag isalikway. Ingna kono. Sugot ka. Uy, lingi sa mo ba? Nasugot ka isalikway. Kamo mga asawa, isalikway mo sa inyong bana kay adto gid siya sa silingan, adto gid siya mahigugma. Nya, kamo nga nagkasal gyud, di na niya higugmaon. Sugot mo. Sugot mo dili. Kamong mga bana, isalikway mo sa inyong asawa kay ang inyong asawa magsigi jud kuyog sa pari. Nya, sugot mo. Di na hapit mo uli sa inyo kay adto gyud pari mo kuyog, labi na inigbalhin sa pari ngadto sa laing parokya, adto na lang sad ko didto ana. Unsa ba masugot mo mga bana? Di gyapon. Kamo mga ginikanan, isalikway mo sa inyong mga anak kay adto gyud kompyuteran, adto gyud sa mga barkada or adto ba kas uyab nga manuyopay ra ba kay ignaong, masugot mo mga ginikanan. Huy. Maingon gani mong dili mo manluluwas. Dili mo makaluwas. Kay mao ginay dangatan sa manluluwas. Ang atong mga santos gikan sa mga apostoles, gikan ni Mama Mary, mga apostoles bisan si San Jose, gisalikway. Natanawa diri sa atong ebanghelyo unsa may gibuhat ni sa mga Hudiyo. Di ba anak manas panday? Gitamay nila si Jose. Ang iyang mama, si Maria man, rejected yapon. Wa yapon nila i-honor si Mama Mary, wa nila gi-honor si Saint Joseph. Ang mga apostoles, gipang salikway sa, gipang bato, gipang lansang sa cross, gipamutlas liog. Pero wa sila mahadlok ni padayon sila. Mao nang nahimo silang instrumento sa kaluwasan. Ug unsa may nahitabo sa dihang nangamatay na ni sila kaning mga manluluwas, si Moises sa pagkamatay na niya nakasulod sa promised land ang mga Israelita.
nahimo silang dakong nasod. Si Jesus, pagkamatay niya, nahimo tang luwas ug naabli ang langit. Naabli ang langit. Makasaka na taglangit. Gilingay mong tupad. Ing na abli ng langit. Ing na ba? Ing na. Sa una, sirado man eh. Nakaroon, abli ng langit. Ana. Mao na, hangtod karon, nagpadayo ni siya. Kinsa ganitong gustong muluwas sa katawhan, gikan sa kalisdanan, magantos gyud. I-appeal gid na sa package. Gusto nimo luwason imong pamilya, kani mga batanon, kusog kay na sila ana. Ako maningkamot yung kog eskwela. Aniya magitay mga scholars din inig-interview na ko, maghilak-hilak yun. Gusto jud ko mo graduate, Father. Ngano man, makaluwas ko sa among pamilya, pertig yung lisura na mo. Ana. Okay. Andam kang mo antos. No, mangiskis manos kilay, mamintal manoon diri na ko, di man na maoday. Gusto ka magantos, magkamuritsing yung ka. Ayaw pagsige concentrate anang imong buhok, imong kilay, imong may mga scholars pud nato din nga purti pong mga siksihan ako di na mao Mao ginay imong buhaton, undang na lang. Gasto magsumpay-sumpay pa sa kuko. Alang mga hiwi ng kuko diha, mga hibat ng kilay, mga abog na diri, wadwa diha. Gusto makakamuluwas. Ikaw mabati mo sang naong na to na pader, wagan mo sa tas atong uyab. Bahalag ma-rejected ka sa imong uyab. Ako bitas una, kauyab makong napo kabo kay sigihan man sa kunilag buwag. Mauyab karon, buwaga na sad kay mangunguling ra gud tawag naong kargador. Pero maningkamot man sa panguyab na ni arab ako mga classmate nga nanambong sa akong mesa ron. Pero sige lang yun. Padayon. Basta gusto natong luwason ang usa ka katilingban, magantos gyud ta. Aritas politika, kinsa kay atong matawag nga mga leader natos politika nga manluluwas nato. Ari lang ta sa nasyonal, Marcos o Duterte. Kinsa ka nila ang atong tan-aw murag nahimo ba nga in a sense, in quotation, nakaluwas sa Pilipinas. Kamo nalay pamalandong ana. Mao nay atong butaran, kana bita mga taong anda mo antos. Nya mailhan man nato. Tanawa kitang mga tiwasono na. Kahibaw kita na kadtong nga tawo ta mga 1960s. Ang Pilipinas ato, sikat kayo. Sikat kay ta. Sa akong nadunggan, awa man sa akong mag-study, pero sa nadunggan lang nako ba sa mga eksperto, kita kunoy second to Japan, saka sa economic, sikat kay ta. Kanang mga Singapore, South Korea, diri nas ubos, Vietnam, di anas ubos, naghangad na nato. Naghangad, murag mga isda, mga hungita na to, Pero tanawa karon. Karon ba? Unsa na may nahitabo sa Pilipinas? Murag, usahay, mauwaw tang muangkon nga Filipino ta. Maubitan ng atong mga igsuon din sa ato nga, ang giuna nila reject, no? Ang atong nasod, labi nas kasagaran dos mga batanon, ang una-una nila, muadto ko gawas, kay dinis Pilipinas, maimpas ta din, hindi ta maluwas, adto kos gawas, aron maluwas. Abroad, kay ang Pilipinas, murag wa na'y paglao, murag hopeless ta. Kisa may nakaingon ang atong mga leaders. Nganong ang Singapore, ang Japan, ang South Korea, to mention some, even Vietnam, ngalayo kay nato, nganong naamaron sila diyas babaw, sikat man kay sila, labi na ginang Singapore. Tungod kay ang ilang mga leaders, kung inyong i-search,
ang ilang mga leaders miantos para sa nasod. Kung tanawon gid nato ba? So ay ra gud ninyo research. Ako mo research man ko na as Google. Niantos nagpuyo nga simple pero firm ang desisyon. Unsa may ilang desisyon? Bahalag mo patay ko o mamatay ko basta mulambo ang among nasod. Yawa sila madato. Ang mga leaders aning mga nasod karong ni Saka, ang ilang yung mga original nga leader nga mi balintuad or ni reverse sa ilang economic o social situations nga ninindot na karon from worse to good to better and to best. Wa madato nagantos niagi og mga panghulga silang kinabuhi. Mo nang usahay sa lawayon pud sila kay andam silang mopatay og magpakamatay para lang mulambo ang ilang nasod. Mo nang pagka wagtang na nila sa posisyon, ang ilang nasod gikan sa ubos diri nas babaw. Ang atong mga leaders gikan atong 1960s, gikan atong pagkataon nako 1963 man ko, hapit tanan natong mga leaders kada biya nila sa atong nasod gabilin og utang. Gabilin og utang. Gikan ang atong utang mga $900 million. Pila man ang $900 million i-convert ni mog peso. Nya karon pila na may utang nato. So, grabe ha. Dili na bilyon ay trillion ga-increase. Nag-anam og kadaghan ni aging mga presidente nato. Ibutang talaga yung presidente kay sila maginay na in command. Nag-anam og ka dako ang atong utang. No nagamito nako ang word nga nisikat kaayo sa karong suna ni President Bongbong Marcos, niingon siya, mahiya naman kayo. Ang wasan niya gisulti pero ako na lang i-appeal, ang kapal ng mukha ninyo. Unsa kay angay niyang isulti, basig dili mahiya naman kayo. Kay sila may naas sa panggobyerno. Mas maayo unta nga ang iyang mensyonon, mahiya naman tayo. Kana bang muangkon unta ba? Kani man go mga leader nga gustong muluwas og nasod, ilang angkonon ang ilang nasod. Dili niya himuong third party or second party, third person or second person. Niya ako exempted ko. Ikay presidente, ikaw mo'y senador, ikay congressman, namakpak pang mga congressman, namarog pa, pakpak, kinsa may angay mahiya. Ano namakpak man mo, kinsa may inyong gipasabot, nga inyong gipakpakan, nga inyong murag gibugal-bugalan. Kay bugal-bugal man na, inigingon mo, mauwaw unta ka, baga ni mugnaong, niya mo pakpak ang usa. Di sa to pa, wa ko'y labot, ikaw mo'y bagagnaong, ikaw mo'y angay mauwaw. Niya namakpak sila. Kinsa may nagbuot aning niyang flood control nga way klaro nga matod pa ni President Marcos sa iyang suna karon, palpak, gumuho, ang iba guni-guni. Imagination lang na itong 5,500. Kinsa may nagbuot ato, kinsa may nag-approve ato. Yan namakpak. Uy, mga leaders, pagbantay in taon mo, mura kag ginikanan nga ang imong anak giingnan sa inyong silingan, mahiya naman kayo. Wala kang hiya. Nya ang nipakpak ang ginikanan. Hoy, mga ginikanan na makpak. Yes. Hay man na maliwat imong anak. Bisag unsa kayabag ang imong anak, nganla na sa imong silingag, mahiya naman kayo, wa kay batasan. Hoy, ginikanan mo pakpak we. Kinsa may atong ginikanan sa atong nasod? Kanang presidente, kanang mga elected officials and appointed officials nga naa ng atong 3 branches of departments sa atong gobyerno, executive, legislative, ug judiciary. Ayaw mo pamakpak ug naay mo ingon sa mga Pilipinos, mahiya naman kayo. Kay kamoy mga leaders, kamoy nagbuot sa atong pundo.
ang kongreso mo'y nagbuot sa atong budget, mamakpak mo og naay mapalpak nga budget. Ilasa gud ninyo. Ako di jud ko mupakpak. Kung naay mo ingon nako, inigbiya nako dinhi sa San Vicente Ferrer. Uy, taga San Vicente, anong nangyari sa inyong simbahan? Mahiya naman kayo. Nya ako dayoy mupakpak. Ako gud dinhi inyong parish priest. Tagalogin ko lang. Ikahihiya ba ninyo ang ating parokya ngayon? Tubag-tubag sa hindi. Mauaw ba mo sa atong parokya karon gikan sa akong pag-so dinhi ni atong August 6, 2019, muigsit ko karong August 5, 2025. Ikauaw ba ninyo ang atong nabuhat dinhi sa atong parokya? Hinaot unta nga inyong nakita ang atong paningkamot. Pero kamo nasayod, pila ka buok nagpuyo aning parokyahan nga nagsigig tamay nako, sigig pakauaw nako, sigig reject nako, hangtod karon. But I love them all. Ana. Nisod ko dire, pobre-pobre bi ako ato, kay nga akong sakyanan ato multicab. Mubiya ko dire, thanks be to God. Inyo kong gipalitan og Innova. Dato nako. Ano? Pero I will assure you, wa gyud kwarta sa akong bulsa nga ako personal. Sa ako pa lang mga scholars daan, suyupo na ning akong personal nga kwarta. Ana. Nya punan pa aning gipas-an akong utang karon nga 70 million. Ako'y magdaan aning utang. Ang pari nga mopuli nako diri og sila nga mopuli dinhi, dili nako papasanon aning utang kay ni balibad man sad, di man sad mo apil og pasan. So ako ning pasanong utanga 70 million. Nya na lang gyapon mo bugal-bugal nako ani. Ana. Napag mo ingon nga, nganong nakautang na siya? Ana. Nganong nangutang sa na siya? Aron in taon maluwas ang atong simbahan. Kay ngilad kayo naong ang atong grounds ug ang atong simbahan sa una. Karon naanatay kumbento, naanatay daghang lugar, naanatay nindot nga parkingan, naanatay mga in and out nga kana ganing sana na road right of way ana no. Pero wa pa jud ko kahuman unta sa akong gustong ihatag diri. Naara ko mga 60 or 70% sa gusto unta na akong buhaton dinhi. Pero sige lang, giibot naman ta, ibalhin naman ngadto sa Compostela. Basta kamaotang mo antos. Maura na dinhi sa simbahan. Kung ang pari kamaong mo antos sa mga pakauaw, panginsulto, magsigig higugma, magsigig pasaylo, magsigig alagad, mulambo gyud ang parokya. Kay kanagong nagsigig daot sa nako, jotay ra man na sila. Ay noon karon mabalhin ko basig mamakpak na sila. Yes, anagis father. Ana okay lang. Enjoy your life. Kay naapil man sad mo sa ako din hingi paningkamutan. Apil man gyud mo sa benepisyo. Ana, parehara sagod nato god. Na may mga leaders nato nga mga nindot. Ambot kinsa kay mga leaders lagi nato nga nibiya. Marcos ba o Duterte? Kinsa Manila ang nibiya nga nangalipay tas ilang gibilin. Ato silang iampo. Ana, pero kanang nagbilin og baha, dili lang tingali ta malipay, magampo ta nga kamausad silang muantos aron maluwas ta. Ang katapusan nga mahitabo ang muantos maurasay masantos. Mabalaan gyud ang kinabuhi sa kamaong muantos. Mao na si St. Alfonso, San Vicente Ferrer, ang ako sang atuanan dito si Santiago, St. James, nga santos gyud sila.
ang ilang reward dili kwarta, dili dungog nga kalibutanon, kung dili dungog honor nga langitnon, holiness of life. Ako napakoy daghang kay mga sala, naut unta makaambit nining kabalaan nga gi-offer ni Kristo kining atong pag-antos. Mo padayon ko ngadto sa sunod assignment, lain na sa nang mga pag-antos. Pero ang pag-antos, makapasantos man, magsige lang tag-ingon, antos pa more. Di ba? Pero mamalit lang yun mong slot, makuhaan kining akong antos, no? So, palit lang mo ha, grace. Kung sa maning grace, ako din mo, report ko ninyo ang atong grace, ang atong halin, niabot ng 21,833 kaslots as of yesterday, na pay 678,167 kaslots nga available. Daghan-daghan pa no? Pero tag 100 rani, palit lang yun mo 100 pesos. Yan ani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 97 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit nato. Salamat. Unsaon pagpalit, either inyong paliton dinhi sa atong opisina, samtang ni apata dinhi, nya kung tuan atas Compostela, kay dadon ko man dito na lang sad mo palit sa Compostela o mga slots. O niya, ang lain paagis pagpalit, kaning atong bank accounts or GCash accounts or kwarta padala. So mo ni ang atong information, sunda lang ning atong ibutang sa screen karon. Unya sa GCash, open na sad ang akong GCash, open na ning among GCash karon. Unya kwarta padala, bisag asa aning pangan nga inyong makita dinhi, ipadala lang aron mabayran gid nato ang atong utang, unya magsugod na sad tag trabaho para sa sunod na sang panginahanglan. Salamat gyud kay ninyong tanan. Manindog ta. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pagka hiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo Dios nga gamhanan. Na ay famous aning kanta, how lovely is your dwelling place, O Lord our God. Nakasuway na mo puyo sa balay sa Ginoo. Wa man mo mutingog. Wa mo kasuway. Di ay gibutang diri ay karing last stanza. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan, kaysa usa ka libo didto sa laing dapit. Mas may pa kunong usa ka adlaw nga mopuyo ta sa hawanan sa Ginoo kaysa usa ka libo ka tuig sa laing dapit. Hain man ni ang laing dapit, gipasabot kining kalibutan. Mao bitang ang kalibutan agianan ra gid ni, dili puy anan para natong nakasabot nga naay langit. Nya ningon pagid diri, palabihon ko ang paghigda sa tugkaran sa balay sa akong Dios. Tugkaran kanang sa gawa sa balay, kaysa pagpuyo didto sa mga tulda sa dautan. Kinsa maning tulda sa dautan nga gipasabot, kining atong lawas. Kining atong lawas, dautan gini siya by nature. Bitaw. Magsigi kag higugma sa imong lawas, mahimo yug kang dautan. Ngano man, maubitan ng atong lawas, madunot gini siya kay dautan manggod. Doon na rin duha ka lawas nga dili dautan dinis kalibutan. Kinsa man tong lawas, kang Jesus o sa mahal nga Birhen Maria. Mo nang nasud tong ilang lawas tuas langit. Pero ang ubang mga lawas, apil ng lawas sa mga santos, nahibilin gyud diri sa kalibutan. Kay natakdan man ta sa kanang gitawag og original sin. Nalingiyay mong tupad.
ing na ganahan kang mopuyo sa balay sa Ginoo. Na kono. Samtang ni atas kalibutan, makapuyo ba ta sa balay sa Ginoo o dili? Makapuyo. Kaya nga naman, matod pa ni Kristo, pag-anhin niya sa kalibutan, the kingdom of God is at hand. Ni ana sa inyong taliwala ang gingharian sa Dios. Pero unsaon man pagsinati, morning atong ibanghilyo karon, ang gingharian kuno sa langit dinhi sa kalibutan, mura og usa ka baling. Unsa man ang baling? Ano bang itaktak sa dagat niya o sa tubig niya makakuha sa tanang klase sa isda. Niya ang tanang klase sa isda dadto na sa baling. Isod na niya tanan way pili. Pero inigdaan na sa daplin ang mananagat maoy mohagpat sa isda. Ang baling dili mo segregate sa isda, mo pasod ra siya. Pero ang mohagpat o ang mopili kinsay maayong isda, kinsay dautan ang mananagat. Nya sa atong parabol karon matud pa ni Kristo ang mananagat mao di ay ang mga anghel sa Ginoo. Nya ang pagdangat tos lapyahan mao ang katapusan sa atong kinabuhi. So ini kamatay nato hagpato na tas Ginoo na ay maimpierno, na ay malangit. Pero samtang buhi pa ta, kuyog ta. Ang buang, ug ang buotan, ang mapuslanon, ug way kapuslanan nga isda, kuyog. Okay, lingihan na sa dimong tupad. Yung na, unsa makang klasiyas isda, dautan o mapuslanon. Yung na ko no. Mutan na ba? Sa unsa man ka iglalabay o tigumonon. Kanus aman ta mahimong mapuslanon nga tao dinhis kalibutan. Mahimo tang mapuslanon kon samas mga santos maliwat sa tas Ginoo sa iyang pagpuyo dinis kalibutan. Kung tanaw na to ang unang pagbasa, hisgutan diri nga si Moises naghimo sa tuldas Ginoo, balay sa Ginoo, niya ang sentro sa tuldas Ginoo nga mao'y nakapakunsad sa himaya sa Dios, mao ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo nga gisuwat niadtong mga papan katong bato, the 10 Commandments. So ang makapahimo day nato dinhing maayong isda basta magtuman ta sa sugo sa Ginoo. Kung ang sugo sa Ginoo isod nato sa atong hunahuna o kasing-kasing, ang atong lawas mahimong tulda sa Ginoo, balay sa Ginoo. O kana siya mao'y maghatag natong tinuod nga kalipay. Muna, ang tao nga magtuman sa sugo sa Ginoo kanunay giyong malipayon. Ang tao nga magsigig supak-supak sa sugo sa Ginoo di gina siya malipay. Mao bitaw karon tan-awa ra gud ng atong mga leaders sa atong nasod, abisag sa simbahan. Daghan kayong dili malipayon. Nga naman masinupakon man sa sugo sa Ginoo. Gilay na sang lingi sa imong tupad. Ing nakarong si manaha, malipayon kay ka. Wa jud ka kayaw-yaw. Wa jud ka masuko. Ana, karong-karong lang si manaha. Ayan lang to giapil ang niaging si mana. Oy, daghan kay nato. Dali kay makayaw-yaw. Habisag check upon mo, hasta sad ako. Na, dali amo yaw-yaw eh. Nga naman, kay ni amang gud sa tong kasing-kasing ang pagkamasinupakon sa sugo sa Ginoo. Ug unsa man ang kinadak-ang sugo sa Ginoo nga makapalipay gid nato, in general gihatag sad na ni Kristo. Siya man ang pulo nga nagpakatao. Ang iyang sugo mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Love your neighbor as yourself. Wa mo ingon si Kristo, love your neighbor as you love yourself.
Ang iyang giingon, love your neighbor as yourself. Unsa may kalainan sa love your neighbor as yourself o sa love your neighbor as you love yourself? May kalainan? Ambot lang. Parihara na sa unsay kalainan sa immediately o sa forthwith. Gilalisa na ros mga lawyers, hindi sila glalis hasta Supreme Court. Kuan na, batikos na. Sige, dinhi lang sa atong understanding sa simbahan, ang love your neighbor as yourself, ang pasabot ana, di na ka maghuna-huna sa imong kaayuhan, sa imong kaugalingon, ang imong huna-hunaon, mauna ang imong isig katao, kay siya naman maoy imong self. Mauna siya ay love your neighbor as yourself. Di na ko maghuna-huna sa kong kaayuhan, ang imong kaayuhan mo akong huna-hunaon, kay ikaw na maoy akong self. So kung ang bana, mutuman ani nga maong prinsipyo, din siya maghuna-huna siyang kaugalingon, ang kaayuhan na siyang asawa. Kaya ang iyang asawa mo na iyang self. Niya ang asawa sad, di na sad magsigig huna-huna siyang kaugalingon, ang iya na sang bana maoy iyang self. Ang parents, di na maghuna-huna siyang kaugalingon, sa ilang kaugalingon, ang ilan ng mga anak mo'y ilang sigihag-hatag o kaayuhan, kay mauna na ilang self. Pero kung ingon ganitang love your neighbor as you love yourself, ang mahitabo, higugmaon sa anak ko akong kaugalingon, una pa ko mohigugma nimo. Kay kung di ko mahigugma sa akong kaugalingon, di sa ko mohigugma nimo. Di ba? Duha ka movement ba? Muna kusog kita mo subay-subay. Inigingon na to, ayaw nala nagpaninglang utang. Ngigagod. Hayay kay siya, ako alkansi ko. Di ba? Ang self dayon imong tanawon. Ako'y naning kamot, ana. Ana ba? O niya aron kung ikaw, usa ka tawo nga nagplanong maghikog. Kung saan nimo paghigugma imong isig ka tawo, nga ang imong kaugalingon, imo namang patyon. Imo sa nang patyon imong isig ka tawo. Inomdo mo atong istorya nga usa ka doktor nga ang iyang pasyente, kuan man tingin ito, kanang na-paralyze, o niya iyang gioperahan. Murag mahal man tingin itong bayad itong ga-opera. Inana ba na? Nag-wheelchair. Nga pag humag-opera, naingon, maayo na ko ani, Dok. Itong paningkamutan, maayo na ka ani. So, nakabayad na siya, o maging siya maayo. Nibalik nga tos doktor. Nagdagbag, nagamay. Kadungog, tingin mo ito, nabalita man to. Pag dools doktor, istorya sila, kuha siya siyang bag. So, pistola mo na ito. Gipusil niya iyang doktor, pagkamatay, gipusil po niya iyang Wa naman, para niya, wa naman, useless naman iyang lawas, ang iyang cell. Niya, kini may nakaingon, kining doktora mo'y nakaingon. Pero, nagtambal, ragod in taon to niya. Nanabla siya. Muna'y nakalisod kung love yourself, love your neighbor as you love yourself. Muna'y manabla ta. Kadto sa daing mga kuan, kadtong mga suicide bombers, di ba? Lusno gud ang Twin Towers. Kaya ang ilang pagtanaw sa ilang self, heroic man kanang magpakamatay. Gibungkag nilang Twin Towers, kadtong Trade Center ba to sa United States, na lusno, libuan ka mga tao ang nangamatay. Kadto sa mga tao nga girakrakan niya ang nag-concert. Kaya wa naman, naglain naman iyang utok. Gihasulan man siya ito. Katong Las Vegas ba? Iyang gipusil dito. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na, do you love me as yourself? Ing na kono. Ing na, imo kong gihigugma sama sa imong kaugalingon. Nindota ka, if you love me as yourself, di mangutana ko ninyo, do you love me as yourself? Uy, tubag. Adi mo mohigugman ako as yourself? Sa ato pa, ako rin magkarga aning 70 million na utang na ito. Karoon na rabaning Martis na ko, dadon na tos Compostela. Ako rin magpasan, ani, kamo di gina mo apel. Because you consider me not part of yourself, man. Pero ako,
giisip nako nga kamo akong self. Mo nang di na lang ko maghunahunag napabakoy stipend, napabakoy sobra ani. Ang akong hunahunaon nga ang inyong kalipay mauragay akong himuon. So kung magantos ko aning 70 million o unsa kanus aning mabayran, siging baligyag slot ako ng himuon. Nya I love kaning pari nga mupuli nako, I love him man sad as myself. Dili na lang nako siya hatagan aning kahasol aning 70 million. Magpuyo siya ng atong kumbinto nga malipayon, kompleto naman na, nya diha man ta nakautang og 70 million. Ako na lang mo karga sa 70 million. No. Pero kamo sad mo practice pud mo aning commandment of love aron sad mo makasud sa gingharian sa Dios. Love me as yourself. Ayaw lang sad mo og sigig tigom og kwarta, palit na lang sad mo og slot. Di ba? Hindi man gid mo mutingog. Karon unsaon pagpalit og slot? Mutana ra ba dayon mo? Dad-a dinhi sa atong parokya, samtang ni apami dinhi. Madomingo na anay manindag slot dihas gawas. Niya kung tuan ako sa Compostela, dad-a dito sa Compostela, dito sa parokya. O ginig misa. O kaha, i-deposito sa atong mga bank accounts o GCash accounts o kwarta padala. Tanawa din sa atong screen. Mao ni ang atong information. Haman to na adong pakita dong. Saan na din? Wala akong natug batong akong IT. Tanawa, mao ni siya. Atong bank accounts, GCash accounts. Akong GCash ugma pa ni magsugod karon close pa ni kay puno pa. Ugma August 1, na sugod na sa ka-open. Pwede na sana depositohan up to 500,000. Wala, ipada din 100 pesos lang kining atong grace. Sa pagkakaroon, ang atong halin niabot nag 20,899 ka slots, napay 679,101 ka slots nga available sa atong slot nga grace. Nga naani 70 slot challenge nga tag 7,000, 97 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit na tong slot. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang tanan nga namalit og slots malipayon. Nganuman kay nakasulod sila sa gingharian sa Dios. Ang tanan nga dili gyud mo palit og slot kasagaran sa puton. Naman kay wa kasud sa gingharian sa Dios. Ang tanan nga manggihatagon sa iyang isig katao kanunay ng malipayon kay maunay kinaiya ni Kristo ang pagkamanggihatagon. Ang tanan nga kusog kaayong isipan kay tanan, kusog kaayong mo subay-subay, kusog ay maningil anang mga utang ug uban pa, kasagaran ana mga kusmoron ug naong nganuman wa na kasud sa gingharian sa Dios. Muna hinaut unta makasulod ta niining gingharian sa Dios dinhi sa yuta aron sama nila sa mga santos ni San Ignatius of Loyola makasud sad ta sa iyang final nga gingharian didto sa langit. Manindog ta. Sa bag-o pang nalingkawas sa kaulipnan ang mga Israelita, gikan dito silang kaulipnan sa Ehipto, niya naabot na sila sa yuta nga gisaad. Ang instruction sa Ginoo kanila, wala pa gay sila kasulod, giingnan na sila nga matag 50 ka tuig kinahanglan ibalik sa normal ang tanan. Mao na ang atong gibasihan karon Jubilee year, tuig sa kalipay, tuig sa pagmaya. Mao nang niingon ta sa ato diring tubag sa Salmo sa to. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay ba, magdaig sa Ginoo. Kanus man na mahitabo kung mabalik sa normal ang tanan. Mo nang niingon diri kadtong mga yuta nga gipamaligya
iuli na sa tag-iya, original tag-iya. Kadtong mga kabit, iuli na sa original nga tag-iya. Nindot no? Kamo mga asawa, iuli inyong bana human sa 50 katuig, sugot mo? Ha? Iuli man, uli. Kanang mga naprinda, iuli. Ang mga utang, papason. Okay mo na? May lamos utang. May unta karon jubileer man ron, nga napamantay utang nga 70 million, kanindot untag papason ano? Pero kuyaw sa iuli sa tag-iya kini mga yuta niya simbahan ato ra ba ning gibayran niya. Iuli sa tag-iya wa na sa tay simbahanan. Unsa may pasabot niini? Nga dinhis kalibutan naagid unta ang paghigugmaay. Kana bang ibalik yun nato sa original nga pagtinagdanay ang atong relasyon. Nga kitang tanan managsuon. Nga sa atubangan sa Dios kitang tanan managsuon. Sige, ligay mong tupad. Ing naigsuon ta. Ing igsuon rata. Kana bang dili na bitata mag-iyahay? Tanawa diri sa atong ebanghelyo si Herodes na dili gyud makig-uli, dili maminaw sa tambag sa usa ka sinugo sa Dios nga si Juan. Nisangko gyud pinatyanay, napunggutan gyud sa liog sa ulo si Juan. Kay kani manggong atong pag tinagdanay nga dili inigsuon, musangko gyud pinatyanay. Una ngato karong kalibutan nagsigig pinatyanay. Hasta gani mga inahan mupatay na sa ilang anak. Nahitabo na gyud tong giingon ni Kristo, ang inahan, ang ginikanan muunay patay sa ilang anak. Ni ang anak sad mupatay sad sa ilang ginikanan. Basta di nata maminaw sa Ginoo. Ug unsa man roy pinaka ngilo kayo nga pinatyanay sa ang ginikanan mo patay sa anak, kana gyung abortion. Grabe kayo ang abortion karon. Nya sugdan na siya pinaagis paghuna-huna nga kini ra gyud gidaghanon sa anak, duha ra gyud kabuk akong anak, kay ang kwarta nako dili paigo nga igasto kung mudaghan ang akong anak. Mo na nanagani ikatulo ngadto sa babaw, ako na nang patyon. Nana. Ilingay mong tupad, nawala pa kay gipatay nga anak. Nawa kay gipatay, anak. Wala, bantay ka diya. Kana ding mo inom kag pills, wala na ni mo patyay mo untang anak. Gipatay. Kana ding mo butang kag ayudi, gipatay na nimo imong anak. Kanang magpalaygit ka, gipatay na sad nimo imong anak. Nana, gamit ang mga kondom, unsa pa na, mga withdrawal, gipatay na nimo ang similya nga unta himuon sa Ginoong mabungahon dinhis kalibutan. Pasabot kada jubilee year naagid ning pakig-uli nato sa Ginoo ug sa atong isig katao nga ang kabubuton sa Ginoo mao gyud matuman dili ang ato, kay ang original gyud nga nagbuhat sa kalibutan mao man ang Ginoo, mosunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Mo nang gitudloan ta pinaagis kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Kana bitang moingon ang mahal nga Birhen, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Pagkaninduta gid ana, no? Gilingyan na sa imong tupad. Ing nagusto ka maliwat ni Mama Mary, nangandoy ka na. Minus kay tag pangandoy, ang ato nung pangandoy, sus mulampos unta ko, mulampos unta ni akong anak, makakwarta unta mi. Ana, sige lang kita ana. Pero ang pagtuman sa kabubutos Ginoo, murag dili kayo ta interesado.
Nya mao ra ba nay the best? Nga naman, kay kung ang kabubuton as Ginoo mo itong sundon, kada adlaw mo na itong sundon, ang atong kinabuhi, malinawon. Malinawon. Wa na ng pagpamakap, wa na ng pagdumot. Malinawon. Ikaduha, malipayon. Ang kabubuton sa Ginoo magsigig hatag og kalipay, pananglitan kanang niingon ang Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Unsa man na, makalipay na, makaguol. Ay mo pangatog, dihay paminaw mo, unsa man, makalipay na, makaguol. Kung ikaw mo ay nagpahulam, nya di ka maningil og bayad, malipay ka o maguol? Ang nanghuwam, mayingon ka, ang nanghuwam pa din. Malipay to niya ako. Oy, ayaw gi-underestimate ang saad sa Ginoo. Nya niingon ra ba sa ubang mga statement dinhi sa Ebanghelyo o sa Salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. O kung sa may saad sa Ginoo, kung kamo manghatag nga dili na mangayog bayad, ang inyong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat, muhatag ninyo og gatusan kapilo og unsay inyong gihatag. Mao na siya. Mo bitang nalipay kong magda ko aning 70 million kay akong ibaligya ang mga slots, kamong mupalit og slot, apil na sad ko kay mupalit masad ko ani. Ang mahitabo ulian ta sa Ginoo og gatusan kapilo. Nya kanang dili mamalit, unsa may mahitabo? Ha? Kusga. Uy, uli. Kamao bitaw ta anang multiplication, ka-simples multiplication. 100 man ato per slot. Og mopalit kag usa ka slot. Nya i-times 100. Pila may iuli sa Ginoo nimo? Okay. 100 times 100. Pila may mabalik nimo? Kusga ba? Di mo kamao? Pila? Hangad-hangad pas atok. Naday calculator. Ibalik lagi sa Ginoo gatusan kapilo. Nyag mapalit kag usa ka slot, nya i-times na niya 100. Pila may mahitabo sa imong 100? Mahimong 10,000. Kay upat naman na kasiro. Kuag tulo, 10,000. Unya ron kung dili ka mo palit, nya karong buntaga, i-times sa Ginoo ang tanan. So, 0 ka. 0 times 100. Pila man? Okay, bawo man dahil mo. 0. Nara. Mauna siya. Kasimple ra gyud kaayo. Pero kay kuwang mantas pagtuo, maunang mo ingon ta, di na tinuod, ingong Father. Pero pangutana mo sa tanang namalit. Pangutana sila. Unsay inyong na-experience. Lain-lain lang. Kaya ang Ginoo, kung iyan na ning i-multiply, lain-lain man ang iyang paagi. Naiusahay, material. Nasa usahay, psychological. Nasa usahay, social. Naiusahay, emotional. Lain-lain lang. Nainaingon ako, Padre, sa una, nagdepresyon ko. Sige kong palit ni mong slot. Nawa akong depresyon. Kanang depresyon, kabayaran dahil nagkwarta. Kabayaran. Sige kag palit o kanang naang maintenance. Pero, mag-anam kag ka, ugno. Pero kwao nas Ginoo, kadak kong grasya na. Padre, sige mig-away sa kong asawa. Sa una, sige gimig-away, tungod aning kwarta. Nya karon sige na kog palit og slot. Wa man mausab ang among kwarta, pero wa na mamiaway. Malinaw naman ni. Kabayran bago nagkwarta ng away sa pamilya? Di kabayran. Sa'yo pangutanaha. Kabayran bago nagkwarta ang kalinaw sa pamilya? Di, kadaghang mga dato diha, wa na magtagdanay, na magiuban, dagko kay balay, dako pa ning atong simbahan ang ilang balay,
Pero ang asawa, tuas pikaside, ang bana, di as pikaside. Ang mga anak sa tuas at pikaside. Way tagdanay, kanya-kanya kusina. Pero usa ka balay, dako kayo, magtanaw kas layo. Mingon di ka, hala kanay sa balay. Na. Pero ang nagpuyo, nagbinungulay. Wa din na. Pero magsige na sila palit og slot, sige palit og slot, na magtinagdanay na sila, moingon ang bana, day, pila na napalit ni mong slot. And siya, oy, nakapalit na ko mga 1,000 ka slots, oy, siya, wala, alkansi, day ko nimo, punanin ako, kay 500 pa man akong napalit, 1,000, sa dato man sila, dato man. Niya, ang Ginoo mo, hikap mo na silang kasing-kasing, anugon sa inyong kwarta, nga nakapabugat sa inyong kasing-kasing, hala, palit mog slot, haron tagaan mo grasya. Muna, ang atong slot karon ang title kay Grace. O unsay meaning ani? God's reward and complete elation, complete joy. Pila na may atong halin karon? Ang atong halin iabot nag 23,021 ka slots. Naapay 676,979 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya na ani 70 slot challenge na 7,000 per challenge, 98 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pakpakan na sa nato ang namalit. Praise the Lord. Di ni kabayrag sapi kanang complete elation ay kanang complete joy. Kana bang malipay bitaw ka way hunong-hunong 24 hours or 24/7 pag kanindota ang kinabuhiya, why billions of dollars nga makabayad ana just to experience complete joy. Ang Ginoo ra gyud mo na dunay jubilee ang atong kinabuhi basta na ay Ginoo. Nya unsaon pag abot ana sama ni Juan nga magbubunyag, sama ni Moises, sama sa mahal nga Birhen Maria o sa mga santos, sige lang kitag buhat sa kabubutos Ginoo. Muna ako, ibalhin ko dito sa Compostela karong Pitsa 5, pila na lang kaadlaw. Na, duha na lang, way labot ning adlaw, o buhi pa ko. Duha na lang kaadlaw. Nya, sa may mahitabo, na ay atubangonon nga challenge na sad. Pero dili ko mahadlok ni ana tungod kay naaman mong akong mga online o territorial parishioners. Pakpakan na sa nato ang namalit, mga online and territorial parishioners. Basin karon nag-andam pa man ko sa akong comprehensive report, basin ugma adlawng Domingo katapusan akong Domingos pagmisa dinhi, isip inyong parish priest, muhatag ko kaning gitawag summarized report sa atong total cash in o total cash out. Sugod ko ni abot dinhi atong August 2019 hangtod karong August 2025. Kanindot magtan-aw lagi ko murag nindot kaayo ang nahitabo. Kahibaw ko nga bisan asa pa ko, basta maghimo lang yun ko sa akong pagkapari, munindot sa gyud ang hitabo. Nya kamusad, og mamalit lang yun mo slot, tabang lang yun mo simbahan, munindot sad ang hitabo sa inyong kinabuhi. Unsaon ganito pagpalit og slot, kibaw na mo, palita din sa atong opisina, or wa na ta dinhi, alaadto lang sad mo dito sa Compostela, dito mo pamalit. Pero niya dinhi mamaligya gyapon kay ingon maning taga San Vicente mamaligya gyapon sila slot. Diha mo palit og slot sa namaligyag slot. Unya ang pinaka nindot iagi lang gyud sa atong official nga kaning dawatan nagkwarta, atong bank accounts, ang atong GCash accounts. Karon open na ang akong GCash account, kutob ni sa 500,000. Unya kaning kwarta padala ihatag ngan hinato, madua makas abroad o niya dinhi kwarta padala i-address lang sa kungan or bisag kinsangan dinhi nga naa sa ato karong gipakita sa atong screen. Unya
Ang Western Union ayaw na lang na iagi diha kung inyong ipadala nako. Kay gi-block nako sa Western Union. Sad to say, no? Dili nako makapasar sa ilang standard tungod kay daghan over na kaayo ang nadawat nako nga kwarta. Di man sa sila motuo nga wa ni nako gamita. Ila man ko nganlan og scammer. Sige lang, ato na lang ang dawaton kay standard man sa nas kalibutan. Muna, ang kalipay mga igsoon, dili nato mapalit og kwarta. Ang tinuod nga kalipay, labi na gyud ang kabalaan sa kinabuhi, matagamtam lang sa mga tao nga magtuman sa kabubuton sa Dios. Si Herodes na disturbo tungod kay nagbuhat man siya sala. Bisag dato siya kaayo, bisag siya maoy hari niadtong panahona, na disturbo siya. Pero ang iyang giputlas liog malinawon. Wa magyaw-yaw dito sod sa prisuhan si Juan, si Jesus pod nagilansang sa cross malinawon. Wa magsigig syagit-syagit, wa magsigig hilak-hilak na kanang nagmahay, malinawon. Nganuman gipuno sa Ginoo sa kalipay ang ilang kasing-kasing. Kita sad mao sanay atong bation. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ing na sugod karon, labat nako na sugod karon, ako na jud kang lipayon. Ako na kang lipayon. Sige, manindog na ta katong mulipay sa iyang